Mayong buntag mga igsoon, minasab kita ning takna sa kabuntagon atong sagip pasalamatan ang atong buhay nga Dios. Naghatag pa kanato higayon nga din kita nakahinap pa sa pagbangon ning takna sa kabuntagon. Ato siyang gipasalamatan tungod kay siya ang naghatag kanato pangalipod nga samtang kita nagapahulay sa kagabion. Siya nagapadala siyang balaan manunda nga nagabantay kanatong tanan mga tao dinhi sa kalibutan. Ingatak na sa kabuntagon ato maani na sa kita mga pamalandong sa iyang pulong tunay sulat dinhi sa balaan nga kasulatan sa basahon ni Ezekiel 36 versikulo 27 naging diri. O igabutan ko ang akong espiritu sa sulod ninyo o palakton ko kamo sa akong kabalawran o kamo magabantay sa akong mga tulumanon o mga tuman kanila. Ito ni connection. Ang Diyos naghatag siya og balaan nga espiritu. Gibutang niya sa tao o ang tao nga nabutangan niya sa espiritu, no? Iyang basahin ako pabasa o gibutang ko ang akong espiritu sa sulod ninyo o palakton ko kamo sa akong kabalawran. Sa diha nga nadawat na to ang balaan nga espiritu, ang Diyos nagingon palakton niya kita sa iyang mga kabalawran o sa iyang mga tulumanon. Din mo kini ang espiritu nga naghatag kato og giya nga din kita makahimo gayud sa pagtuman sa iyang mga kabalawran. Kini nga espiritu mo ay maghatag kato kanunay nga magpadasig kato nga dili kita maghimo og mga butang kasupak sa kabalawran sa Diyos. Ningatak na sa kabuntagon igsoon sa atong pagpamalandong ning pulong sa Diyos sa basahon Ezekiel 36 versikulo 27 igsoon atong iampo ngadto sa Diyos nga din mahatagan kita ng espiritu nga mahatag kato sa pagpadasig kanunay sa pagpahinumdom kato kanunay nga din kita magalakaw sa iyang kabalawran o sa iyang mga tulumanon. Ang Diyos hapit na siya mabalik dinhi sa kalibutan. Atong pangitaon siya o ato sa higalaon tungod kay siya mauman ang maghatag kato sa tinuod dayon nga kinabuhi. Then kini nga kinabuhi wala na rin pagkatapos dito sa bagong langit o sa bagong yuta magapuyo ang iyang mga linos. Mayong buntag, dalay ko ng Diyos ng kabuntagon.